Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central, Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maayong buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa tuang pagkulo-kabildo usab karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang ato ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw, lain na sab nga gayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Sabado, sa 27 na sa bulan sa Disyembre, tuig 2025. Straight to the point. Aon niya, kuan ka adlaw na lang, upat ka adlaw na lang mga sukindig paminaw. Upat ka adlaw na lang, bag-on tuig na usab ato na usab nga i-welcome ang tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon, nasa ato ang regular anchor karong buntaga mga kasama, Attorney Rufil Fernandez Banyo, kakonyong kasamtangan nga makauban, Radyoman Benji Ulpos Tanghian, ang makikuban kaninyo, hangtod ta alas 10 karong buntag. Straight to the point. Ato ang makaigsunan, pasensya kayo ha kay kanang na ang sa Attorney Rufil, ado na may importante sa kayo mga sukindig paminaw pangagi kanang na ang gilakaw. Sumuna nga kita maoy kita kasamang Nistor maoy mag uban-uban usa no, kita maoy mag kuyog-kuyog, kita say magkulo kabildo dinhi mauna ngang uban, Pasko bitaw ron na mo na nga makasabot ra sang uban kasamang Nistor. Sa mga naminaw na to no sa radyo, nagtanaw sa to nga Facebook Live, YouTube channel, ay usab sa DYHP application. Maayong buntag ninyo dihan tanan. Advance Happy New Year. Straight to the point. Arita sa to ang mga isgutanan karong nga buntaga mga kasama. Tungod kay di ay managsuon patay, human po sila. Sud mismo sa ilahang panimay atol gyud sa Pasko. Straight to the point. Ilara usab nga silingan nga ex-convict matod pa sa Sawang Kaliro Police Station sa syudad, usab ba kasama unya karaang dumot maoy gitumbok nga hinungdan sa pagpamusil sa suspek ngadto sa managsuon nga biktima. Straight to the point. Ang gahapon mga sukindig paminaw ang giasoy ni Cebu City Council Dave Tumulak nato kasamangkin ang kaning niyang ang magulang maoy kanang na ang target mga sukindig paminaw sa suspek kanya kay kining manghod kani igsuon ka kasamang Nistor bisan pa og pag-alawayon mog maayo, bisan pa pag-alawayon mo or kanunay lang mo nagbangi diha, apan kon kanang imong igsuon hilabdag laing tao surok gid imong dugo ana di ka makatan-aw. Straight to the point. Sumuna nga nilaban in taon makasama ang kanang naang manghod. Ngadto sa iyahang maguwang tan-aw niya gipusil na, iyahang gigukod in taon ang suspek. Ang nahitabo makasama wa sa makabantay nga dunay laing kauban ang suspek. Didto mga sukindig paminaw gipusil usab siya. Straight to the point. Samtang usa ka lalaki nga ni matod pa usa ka lalaki nga gipaningil sa utang, gitamparos sa lalaki nga naningil niya sa barangay Sangat Lungsod sa San Fernando. Straight to the point. Nakuhaan pa og video ang maong nga hitabo og nag-viral. Maong napugos mga sukindig paminaw pag surrender sa kapulisan ang lalaking nanamparos. Ang insidente na hitabo atubangan sa bata nga anak sa biktima og mabdos nga ka-live-in partner. Straight to the point. Pagkawa pa po'y puangod ni Ine, no? Pagkawa pa po'y puangod nga kanang na ang gipaningil siya di ay, kunya gibayran man og tamparos, ha? Sig nakahibalo na kasamangkin nga kanina nga kung nga, sunan ka nangutang ka kasamang Nistor, dunay uban nga mangutang nga kanang na ang limot-limutan lang ang pagbayad. Dunay uban nga impason lang sa away. Nasay uban nga kanang na ang pananglitan, ikaw nga giutangan kasamangkin, ikaw pa hinooy mauwaw nga maningil. Di naman magtagad, ang katong giutangan nimo di naman magtagad. Di na magtagad og bayad unya. Kanang na ang bayad lipay-lipay, unya inig paningil likay-likay.
So kaning ni ang nahitabo makasama, ang kaning ni ang lalaki nga basi naningil siya ba tingali. Kaning ni lahi po ning istoryahan ning ni ang nahitabo. Kay ang kaning ni ang gipaningil mao iyang gitamparos. Lahi po ning kasamangkin di ba do na may uban nga panilngon ka o niya ikaw masuko-suko dayon aron dili makapaningil. Kaning iya lahi siya mo gipaningil. No, kaning biktima mo gipaningil. Kaning biktima mo gipaningil di ay makasama unya ambot gon sa tingali nasukan jud maayo sa naningil nga kaning suspect mo naningil niya giyang gisingil ang biktima dito. Pagka kabalo unsay ilahang nistoryahan sa sinugdanan mga sukin tigpaminaw ni kalit man lang og kasuko pero do na gyud tingali rason pod oy. No, do na pod tingali rason ang suspect nganong yang gitamparos kay yang gisingil matod pa. Ngano man po gisingil man po niya dias kadaghanan. Ngano mang iyaha man po nga gitamparos po in town unsa man kay hinungdan kasumang nistor? Mo na nga kanang na ang kuan in town ni siya kanang na ang gisingil. Sayop niya kay naningil siya unya siya mapon hinuoy na ng paros. Pero mo na wa ta kay balog yun sa sinugdanan nila. Wa ta kay balog kasumang nistor ba og kanang na ang basi og gisingil niya pasuko-suko baka ha. Pero nanamparos man go dili pod maayo nga manapat. Dili pod maayo nga manapat labi na kay naa ang bata god nag-angka sa motor nakakita ang bata o niya ang asawa ang live-in partner diha sad nga buntis. So di sad maayo ka sa mang nistor pero mo na nga basin ba og naputong na ning ni ang suspect pa nagsigig paningil sige lag unya-unyaon napta na lang Pasko ni impaso na lang sa Pasko. Unya kay na mo na anak. Kumo na nga panghitabo nga pananglitag singlo ng uban nga mga nakautang, pasuko-suko dayon, paisog-isog dayon, aron dili na panilngon. Pero kaning ni ang hitabo poto Gonzalo ilahang naingnan, unsa ilahang sinugdanan mga sukin tigpaminaw og ngano bakang nainit man pod kaning ni ang nanamparos. Kaning naningil, unsa bakay kuan nga nainit man. Munay ato ang nga sutaon niya kasamang nistor ha. Straight to the point. Samtang usa ka lalaki ni ambak sa barko og napalga na lang kining patay nga sabay bayon sa Kalma Kalapi lungsod sa Daan Bantayan amihanan nga sugbo. Straight to the point. Atod pa mga sukin tigpaminaw sa inisyal nga taho nga kining mga lalaki adunay depression. Adunay depression matod pa mo ni hinungdan nga ni ambak. Sa muna atong makaigsunan dunay makaila or dunay mga kana nailhan diha nga dunay mga depression dili katiaw-tiawan. Kanang naa mga sukin tigpaminaw nga matang sa sakit makasama mo na nga kinahanglan na o dinalian nga tabang. Straight to the point. Samtang Sinulog Foundation Incorporated wa musulikway sa posibilidad nga mas muminos ang mga partisipante sa float category atol sa Sinulog Grand Parade sa sunod buwan tungod sa kadako na sa bayranan alang sa pagparehistro sa gusto nga moapel. Straight to the point. So mo na nga kanang na ang ilahad ining gipausbawan kasamangkin. No, ilahad ining gipatasan tingali di ay ang kaning bayranan mga sukin tigpaminaw. So man ito ni hatagag pagtagad sa drone ha. Samtang dito sa kauluhan ni Saka pa sa 57 ang gidaghanon sa mga biktima sa pabuto. Base sa monitoring sa DOH Lukop Nasod hangtod ni adtong adlaw gyud sa Pasko. Straight to the point. Samtang trust rating ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni tibugsok samtang kang Vice Presidente Sara Duterte misaka base sa wahing Social Weather Station survey. Straight to the point. So ang SWS sa mga sukin tigpaminaw ni pagawa sa ilahang resulta sa survey niya nakita dito nga straight to the point. Ang rating ni Presidente Marcos grabe man in taon kasamang nistor nga pagkatibugsok ni tiurok magmaayo mga sukin tigpaminaw susama man og talibanog ba nga kanang naabitang kulang sa ikog kasamang nistor. Kabantay kanin talibanog nga kanang naang kulang sa
Kulang bitaw sa kuan kanang naang ikog o baka kanang butang diri sa kilid sa tawag ana kasamang Nestor nga butangan nimo og kanang naang ikog po diri sa isig kakilid bulahan nga matimbang sa mabalanse iyang paglupad. Aso ni tibugsok siya ang net trust mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos -3. Ha? Grabe yan, -3. May pa pag September kay +7 pa. May pa kay naapay positive murag smile pa gamay ha. Kapay o pako de o kanang pako sa talibanog or kapay sa talibanog. Wa tingali ni na ayog balanse ka sa mangkin mo ni tibugsok ang rating ni Presidente. Syunan ka nga niabot mga sukindig paminaw og -3 ang net trust ni Presidente Marcos. Ang kang Vice President Sara Duterte murag 31 ba to? 31% positive. Noon kaning positive og negative mag-abot man gini ka sa mangkin. Bisag unsaon mga sukindig paminaw og kayod ni Presidente Marcos. Bisan pa og niingon siya nga duna tay mga mapriso sa Pasko. Kanus aman ni nga survey nga ni gawas. Kanus aman gihimo ang survey. Last week mga sukindig paminaw sa November. Sa ato pa nagsugod na ang investigasyon sa flood control nga iskandalo. Nagsugod na pero ang mga tao masatisfied ang mga tao. Kadto mga tao nga gi-survey. Wa masatisfied mga sukindig paminaw. Gikulangan na sila mga sukindig paminaw sa sikad ni Presidente Marcos. Sa man ito ni hatagag pagtagad doon hadiri sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Samtang laing miyembro sa Independent Commission for Infrastructure nga si Rosana Fajardo may resign na usab sa iya nga pwesto. Straight to the point. Og ang chairman ni ini nga si kanhi Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. mauna line na habilin kaluoy. Adunay upat to sila, di ba? Upat to sila kasamangkin. Upat sila ka mga kanang naang gibutang ni Presidente Marcos diha sa komisyon. Upat sila kabuok. Sus inanay mang nanghawa. Inanay nga ni Hawa, una nga ni Hawa si Mayor Benjamin Magalong. Ikaduha mga sukindig paminaw si Singson, si Babe Singson, Rogelio Babe Singson. Unya karon kaning usa ka komisyoner ni Hawa mga sukindig paminaw Rosana Fajardo. Igo ra gid in taong ipahuman ni ang Pasko. Sunan ka sa Independent Commission for Infrastructure. Usa na lang kabuk bilin ang mag-imbestigar. Mo bitaw na nga kana bitaw ngalan mga sukindig paminaw independent, questionable kayo na. Tinuod bagyod nga ang kining maong komisyon gihatagan og kanang nang independent decision. Independent bagyod sila sa ilahang mga hukom kasamang Nestor sa ilahang nga mga baruganan. Kay lisod man kayo ikaw kanigo ng uban nga mga labi nas Magalong, mayor, dunay kredibilidad nga giprotektahan. Kani si Babe Singson mga sukindig paminaw ligdong ni. Mao na nga gitudlo sa diha. Kani sad si Rosana Fajardo kasamangkin unsa man ni siya kanang Associate Justice gyapon ni siya. O kani mga Associate Justice sa Supreme Court. Pinakataas nga hukuman sa yuta. Member siya diha. Unya imuhala ng patuhuon o imuhala ng kontrolon diha. Doon na kaugalingong desisyon sila. Ka-independent, tagaag kagawasan. Pero nga no, kahabasigwa na makaanto sa hunghong sa mga buaya. Samtang nga dugang mga nalambigit sa flood control project nga anomalya, giingon nga
mi bilanggo usab sa umaabot na bilanggo usab matod pa mga sukindig paminaw sa umaabot nga bag-on tuig. Tanawa ra ha? Tanawa ra nga wa man na tuman ang giingon ni Presidente Marcos nga adunay preso nga mga big fish. Ni atong Pasko, niingon na po sila, ay unya na las bag-on tuig. So I stand corrected ha kato si Rosana Fajardo mga sukindig paminaw accounting firm na ini siya gikan sa managing director. So mo nga swito ni siya sa pag-account kasamangkin. So sakto kaayo nga pagka kanang naampili unta ni Presidente Marcos dunay Supreme Court Associate Justice. Dunay kanang investigador katos Magalong. Karon dunay accounting. Balanse kaayo. Balanse kayo unta nga pagkapili ni Presidente Marcos, sakto ni iyang pagpili unta. Ang problema lang kay kini mga tawhana dunay mga baruganan. Unya og imo nang kontrolon, di nimo nahatag kagawasan silang investigasyon, mas may pag matulog tanang kalakiha kasamang listo. Ay kini si Rosana Fajardo, accounting expert kini. So maayo kayong pagkapili unta. Maayong pagkaumol. Pero mo lagi na nga kanang ang mga buaya dili man na mo ila og unsa pa kadiha. Kanag-uban pa mga sukindig paminawha nga mga isgutanan sa ato ang hatagan o pagtagad karon dire sa tuang nga pagkulokabildo mga kasama dire sa tuang nga pagpakiguban ingon man usab sa 93.9 IFM